guys. Baklay mi ni Bunso guys. Kahit pilahan mi guys. Kaya naguba ako ang motor guys. Na putol lang kan guys. Plus cable. Baklay na lang mi. Tapos Bunso guys oh. Baklay na lang niya ni guys. Daot mo ng motor. Kaya kaya magkaputol ang kan. Plus cable. Practice lang magbaklayan ni guys. Oro mo po ng ispilahan guys. Para man sa ubos guys oh. Ora ba? Baklay na po kong balik. Kalau isa kong anak, nakabaklay na gina kong anak guys. Taon man nga, buba man ang motor. Putol ang kan, cable, clutch cable. Baklay na akong anak nga gamay, akong Bunso. Baklay na lang si Bunso guys. Okay kayo guys. Gani, do orang ispilahan guys. Layo pa sa una lang guys. Kira ang Bunso ulakaw paspas kay ulakaw si Bunso guys ba. Bunso. Kay ulakaw. Go. Punta go. No, makanaligo na. Dapat naligo ang tatanat. Ligo ba? Right, turo na. Wala na. Bitaw na. Bro. Sudah. Hatod ganita hatod. Mo nag-line tayo. Mo nag-line. So na lang ka dito mo nag-line. Will. baklay kay naguba ang motor ba. Naputol ang kuan clutch cable. Baklay na lang mi, dura mo pod. Guys, keep watching guys.